Managsuon nga nangisda na luwas sa Philippine Navy, duha ka oras human nagpautaw-utaw sa kadagatan sa Basay, Samar. Ano yung eksklusibong report? Kini ang kuha gikan sa BRP Alfredo Pecson kagahapon. Ang barko nga ubos sa Naval Forces Central nagpahigayon og Naval Barrier Patrol sa kadagatan sa San Pedro Bay. Dinhi ilang nabantayan ang duha ka tawo nga anaa sa dagat ug nangayo og tabang. Ang managsuong Alberto ug Guillermo Iliema, 78 ug 74 anyos, duha ka oras na diay sa dagat. Kini human nalunod ang ilang gisakyang bangka nunot sa kalit nga pagdaot sa panahon. Usa ka styrofoam container lang ang gikapyutan sa managsuon. Dako ang pasalamat sa duha sa taga PC 372. Nagpunta oras na kami sa dagat. Walang na mga sasakyan. Mabuti nakita kami nila at nilapitan kami. At inano ang aming bangka, dinala. At kami binigyan ng pagkain. Human makuha ang managsuong Iliema sa dagat, giretrieve usab sa mga sakop sa Navy ang nalunod nila nga bangka. Si Guillermo ug Alberto daling gi-turnover sa City Health of Tacloban aron mahatagan og dinali ang medical attention. Picture kayo. Pabalik kami dito sa area. Kasi wala na for more than 2 hours. Pero inana si tatay kanina eh. Mato ni Lieutenant Commander John Paul Asio, commanding officer sa PC 372, posibleng adunay daotang nahitabo sa duha kung wa dayon sila makit-i. Uban ni Clans Gabutin, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.